Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Seri 47, Presidente Bongbong Marcos Jr. mag-agad lang sa Department of Energy o Budget Committee kung paubsan ba o isuspenso ang oil excise tax. Transport Group sa Subo, muhimo na sab og laing strike og mga adlaw. Kapulisan nakaalerto na. Mga pantalan og terminal sa Subo, andam na aron dagsaon sa mga pasahero karong Semana Santa. Sunog natala sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Talisay, usa ang kumpirmadong patay. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Sa nga ni Attorney Danica Caballes Tikling, ako si Dennis Tabar ug kini ang Seri 47. Ug karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, Presidente Bongbong Marcos Jr. mag-agad sa sugyot gikan sa mga kaubanan kung isuspenso ba o minusan ang oil excise tax. Kini human nga napirmahan ang balaod nga naghatag kaniya og emergency powers aron pagsubay sa nagkamahal nga presyo sa lana. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Human sa tumang pagpaabot sa lain-laing mga sektor, hingpit nang napirmahan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang balaod nga naghatag kaniya og emergency powers aron sutaon kung isuspenso ba o minusan ang buhis sa petrolyo. Ubos sa Republic Act No. 12316, mag-agad ang presidente sa mamahimong sugyot gikan sa Development Budget Coordination Committee uban sa pakigalayon sa kalihim sa Department of Energy mahitungod sa oil excess tax. Subayon sa gobyerno ang average price sa Dubai crude oil base sa of Platts Singapore kung mulapas pa ba sa $80 per barrel sud sa usa ka buwan. Pirmado ni Marcos Jr. ang maong balaod human gitunol sa Kongreso ang enrolled bill kagahapon. Midepensa ang presidente nga nadilatar ang pagpirma sa balaod tungod sa komplikadong calculations. Ilabi na nga gilauman ang laing double digit nga aumento sa petroleum products sa sunod semana dinhi sa nasod. Bisan pa man sa maong kalambuan, nakuwangan ang mga multi-sectoral groups gumikan sa nagpingit nga kasakit sa mga apektado nga nagkamahal nga petrolyo. Matod sa mensahe ni Jaime Paglinawan sa Bayan Central Visayas ngadto sa CCTN News nga mas maayong pakapinan og dugang sweldo sa tanang mga mamumuo. Gumikan kini sa posibleng pagdepensa sa gobyerno ngadto sa mga dagkong negosyanteng nagpaluyo sa mga petrolyong gibaligya ngadto sa mga motorista. Gikabalak-an usab nila nga posibleng mosangpot sa pagpugong sa welga karong gipaubos sa State of Energy Emergency ang Pilipinas. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Muhimog laing transport strike ang Piston Cebu ug mga adlaw aron duyugan ang padayong kalingawa sa transport sector sa nasod. Magatang gihapon ang mga sakop nila sa pipila ka mga dagkong dalan sa Metro Cebu sugod alas 5 sa buntag. Ipadayon kini hangtod sa himuong lihok protesta sa P. Del Rosario Street diin babaga nila ang mga sakyanang mangagi sa dalan. Namasin ang maong grupo nga tagdon sila sa gobyerno karong wala pay kasiguraduhan ang sangputanan sa nagpadayong gubot sa Middle East. Gilauman nilang Greg Perez sa Piston Cebu ang halapad nga pagsalmot sa mga driver aron ipalanog ang panawagan nga pabaratuhon ang kantidad sa produktong petrolyo.
Mandawi City Police Office naka-full alert status subay sa himuong transport strike sa nagkadaiyan nga mga grupo. Nangandam na usab sila sa deployment karong nga Semana Santa. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Naka-full alert karon ang Mandawi City Police Office hangtod ugma subay sa transport strike sa mga transportation group. Ang nationwide transport strike nagsugod karong adlaw subay sa padayon nga pagtaas sa presyo sa produktong petrolyo tungod sa tensyon sa Middle East. Ang Piston Cebu ni padayag usab sa pagsalmot sa protesta ugmang adlaw. Gipanawagan nila nga tangtangon ang oil deregulation law o value-added tax sa mga produktong petrolyo. Ang MCPO mopakatap og mga pulis personnel sa kadalanan ug sa posibleng tapukan sa protesta aron paghatag og seguridad ug pagmintinar sa kahapsay. More or less, ang pwede sa to sa mga strategic areas ang ibutangan sa ato ang pananaa sa field record. Karsada and mga, especially sa mga places na posibleng dito mga pakita mo pwedeng itapuan na ay mag-rally. Samtang gihanay na usab ang ilang deployment plan para karong Semana Santa. Siguradong tutukan ang napo ka mga simbahan sa syudad nga gipanglantawan nga dugokon sa daghang dibutong Katoliko. Aduna usab ipakatap sa mga terminal, pantalan ug mga mall. Pagputang o mga police assistance desk and also mga roving patrols nato during sa mga activities sa simbahan. Especially from the start sa Holy Week during the Palm Sunday until na lang siya sa Easter Sunday nga naagyud ang ato ang presensya sa mga kapulisan nato diha sa palibot. Gawas sa ipang-deploy sa mga lugar nga sagad tapukan sa mga tao. Padayon gihapon ang 24 oras nga roving og monitoring sa nagkadayang dapit sa syudad. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Habal-habal driver sa Sugbo gipaubos sa pagsusi subay sa ihatag nga ayuda gikan sa provincial government human sa Semana Santa. Giklaro sa Kapitolyo nga dili makadawat ni ini ang natagaan na sa ayuda gikan sa national government. Ang kasayuran hatod ni RV Veloso. Gilauman nga madawat sa mga habal-habal drivers ang fuel subsidy niini human sa Semana Santa. Subay sa nagpadayon nga clean up sa listahan aron nga malikayan ang pagdoble sa pangan sa lista sa matag lokalidad sa probinsya sa Sugbo. Gipebaw ni Cebu Governor Pamela Baricuatro nga ang mga benepisyaryo makadawat og tag 3,000 pesos ngadto na sa 5,000 pesos nga fuel assistance. Iyang gipasabot nga ang maong programa gihimo aron nga maabagan usab ang gobyerno sa pagsuporta sa mga drivers nga labihang naapektuhan sa padayong pagsaka sa presyo sa lana. Apan tinguha sa Kapitolyo nga dili lang ang mga public utility vehicle ang mahatagan og ayuda, lakip usab ang mga habal-habal transportation sector. Pasabot nga ang mga tricycle operators ug drivers nga nalakip na sa kooperatiba o asosasyon nga nakadawat na sa national assistance dili na maapil sa ayuda sa Kapitolyo. Matod ni Assistant Provincial Administrator Aldwin Impases nga kini pagsiguro nga walay duplication o pagdoble sa mga ayuda. Katong katong dili masulod kaya kabalaban ra kasi formal transport group mga pronasa mga grupo pero tungkol kay informal hindi na sa registered to NPO or other mga mechanism. Muna dito na to para why mapila. Subay sa inisyal nga datos, adunay moabot sa 5,000 ka mga habal-habal drivers ang nag-operate sa probinsya sa Sugbo, apan gikinahanglan pa kining i-verify. Gilantaw usab niini ang posibleng pag-distribute sa cash o pinaagi sa fuel vouchers, pinaagi usab sa pakig-alayon sa mga fuel stations. Gilauman usab nga mo-extend pa ang one-time distribution apan magdepende na kini sa available nga pundo og fuel price trends tungod sa krisis sa Middle East. RV Veloso, CCTN News. Nakita sa Department of Public Works and Highways nga maapas ra ang pagtiwas sa flood control measures sa Mananga River sa syudad sa Talisay. Matod ni Secretary Vince Dizon nga naa sa 50% na kini nga nahuman ug maggamit sa dili pa ang panahon sa ting-uwan. Naguba ang flood control sa mao nga sapa tungod sa bagyong Tino niadto nga Nobyembre 2025. Hinungdan nga giayo kini dayon o pinasubay sa mando ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Gigamit ang halos tanan nga mga gamit sa DPWH aron mapaspasan ang pag-ayo niini uban sa pakig-alayon sa lokal nga kagamhanan. Gipalapdan sa DPWH ang Mananga River aron maayo pa ang aga sa tubig ug kalikayan ang pagbaha ngadto sa mga kasikpit niyang dapit.
Musunod, mga pagtalanog terminal sa Sugbo, andam na aron dagsaon sa mga manguliay karong Semana Santa. Kanaw gubat pa mga balita sa pagbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Special delivery! Kung na kay gustong isulti o ipada, ayaw ka bala ka, kay nako, and don't worry! Unsa may sana ko nila? Kung wa ko matiguang, di ko makasuwayan ng mga tagnagdig. Si Lilian? Bagay na eh! Si, bagay na eh! Yes, sir, Oh. Thank you. Nahadlok ko. Kabasa di na ko nimudawatan ko balik.
Pinili kong maging isang OFW kaysa He made you in His image, adopted as His own. Through trials and through struggles, His love has always shown. I believe in what God's doing in your heart and in your life. He's refining, He's through the battles and the So strife. I choose Maria Claire as my patron saint. He started by His Spirit, you'll be strong. I believe in what God's doing through you. His word goes on. Though foolishness confounds you. Balik sa ato mga balita, Philippine Coast Guard andam na nga mobantay sa mga pantalan sa Sugbo karong dagsao na sa mga manguliay sunod semana. Samtang andam na ang Cebu South Bus Terminal aron mag-abot ang mga pasahero karon nga mahumana ang pag-ayo sa agianan. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Ipatuman sa Philippine Coast Guard ang heightened alert status sa mga pantalan sugod karong Palm Sunday. Tuod kini sa gilaumang pagdagsa sa mga manakayay sa barko paingon sa tagsa-tagsa nila mga padulngan karong umaabot nga long Semana Santa vacation. Matod sa commander sa Coast Guard Station Central Cebu nga si Captain Jerome Lozada nga andam na ang ilang mga sakop aron bantayan ang pag-abot sa mga pasahero sa sulod. Gawas sa hugot nga seguridad gaylang ipatuman aduna sila'y assistance desk nga giandam aron mahimong kadangpan sa mga pasahero kung nay mga kinahanglanon. In addition to that, we're also looking into yung sa mga arrival ng mga tourists, ma'am, both local and international. We are looking into yung documentation itong mga motor bangka na ginagamit for our tourists. No? Lakip sa gibantayan sa Coast Guard ang mamahimong kahimtang sa mga pantalan karong apektado na ang mga barko sa nagkamahal na nga presyo sa krudo. Ilabi na nga doon pipila ka mga shipping companies ang nakahukom nga dugangan una ang plitihan. Adunay uban nga gipaminusan una ang schedule sa mga biyahe sa barko aron lang makapadayon sa ilang operasyon. Normal reaction to eh. But as of now, normal pa naman yung operation. We have no cancellation of trips. Ang anticipate natin ngayon is yung passenger season sa Semana Santa. Kasi I don't know if a 20% increase in fare will be a big effect doon sa mga gusto talaga magbakasyon, gusto talaga umuwi. Samtang kumpiyansa ang tagdumala sa Cebu South Bus Terminal nga si Ahmed Quizon nga andam na kining dagsaan sa mga pasahero sunod semana. Nahuman hinon ang pag-aspalto sa mga agianan sa bus pagkalabay sa kapin usa ka semana nga repair. Gitrabaho na lang ang drainage system sa sulod apan tabunan una kini aron makaagi na ang mga pasahero. Definitely yes. Andam na ang Cebu South Bus Terminal o Cebu North Bus Terminal alang sa pag-akomodar sa ato ang mga pasahero para sa umaabot nga Semana Santa. Karong gipatuman ang Oplan biyahing ayos, gipainomduman sa mga transport authorities ang katawhan nga magmatngon silang pagbiyahe. Pinagi kini sa pagdala og gamay lang nga mga butang og likayan gyud ang pagdala og bisan unsang kontrabando. Gian Navarro, CCTN News. Driver sa motorsiklo nga nakabangga patay sa usa ka delivery rider sa niadtong Lunes posibleng mabawian sa iyang lisensya. Subay kini sa nagpadang investigasyon sa Land Transportation Office 7 sa nahitabong insidente sa Barangay Lahog, syudad sa Sugbo. Ang kasayuran hatod ni Arnold Bustamante. Human makagawas na sa tambalanan ang driver nga nakadas magpatay sa usa ka delivery rider sa Gorondo Avenue Corner Jason Drive
Barangay Lahog nitong Lunes sa kadlawon, Marso 23, 2026, ang Land Transportation Office 7 magpadalag sukos order sa suspitsado. Mato ni Attorney Wendell Dinglasan, ang direktor sa LTO 7, ilang ipaabot ang pahasubo sa pamilya ni Ivan Serentas Avila, 35 anyos o gihaga gisaan, ilang patutukan ang maong insidente o ilang sundo ng proseso. May bahad si Dinglasan nga human sa due process, iyaning pabawian og lisensya ang responsable sa krimen. Masasabi ko lang po dyan, unang-una, nalulungkot po kami sa pangyayari para sa pamilya ng mga namatay at makakaasa po sila sa amin na although we will be issuing yung SCO, yung show cause order, and we will be practicing the due process, pero yung mga ganitong klase, may mga namatay, may mga nasaktan, I will make sure na after observance of the due process, tatanggalan ko sila lahat ng lisensya. Una namin ipaibaw si Police Lieutenant Colonel Franco Rodolfo Oriola, Information Officer sa Cebu City Police Office, nga ang suspitsado nga si Dendril Montehermoso, taga sitio Upper Kawayan, Barangay Sambag 2, na ana sa Mabuno Police Station. Base sa investigasyon na suta, kando ng lisensya si Montehermoso, apan expired na ang rehistro sa iyang motorsiklo, samtang katong minor de edad nga nakalatay sa biktima ang walay lisensya. Ang Mabuno Police Station nakapasaka ng kasong reckless imprudence resulting in homicide and damage to property batok sa maong mga suspitsado. Arnold Bustamante, CCTV News. Gilauman ang dugang 23 pesos nga binuwan nga bayranan sa Metropolitan Cebu Water District sugod karong Abril tungod sa cost-cutting measures. Pinasubay ang mao nga aumento sa pagtugot gikan sa Local Water Utilities Administration. Kasamtangan lang kini subay sa gilantaw sa MCWD nga Groundwater Development Project aron hingpit nga mapaubsan ang dependence niini sa giingong mahal nga bulk water suppliers. Matod ni MCWD General Manager Attorney John D.X. Lapid nga banhawon nila ang Water Sourcing Committee sa tinguha nga mapalapdan pa ang deep well ug makaproduce og mas barato nga bayranan sa tubig. Gilara usab sa MCWD ang papakig-alayon sa mga local government units alang sa himuon nga proyekto. Paglambigit sa katawhan alang sa seguridad sa nasod gikampanya sa AFP Visayas Command. Isip pagsaulog sa ika-38 nga founding anniversary, gipakita sa kasundaluhan ang kapasidad sa pagresponde ug pagpanalipod. Ang kasiran hatod ni Gian Navarro. Gihingusgan sa Visayas Command sa Armed Forces of the Philippines ang national security. Diin ang katawhan kinahanglang manambigit niini. Karong nagsaulog sila sa ika-38 nila nga founding anniversary. Imihimo sila og photo gallery ug kinetic display sudso sa Kamol sa Cebu City. Gipakita nila ang nahimong mga pagpaningkamot sa kasundaluhan sa Kabisayan alang sa hugot nga seguridad sa palibot ug kaluwasan sa tanan. Gikan kini sa mga hulagway sa matag operasyon sa Viscom hangtod na sa pagpakita sa mga ekipo gikan sa rescue hangtod na sa panahong adunay alarma. Aduna usab sila'y flight simulation aron masuwayan sa ubang mga bisita kung unsaon ang mga air operations panahon nga adunay kagubot sa palibot. Mato ni Lieutenant Colonel Israel Galorio sa AFP Viscom nga kinahanglang malambigit ang matag usa sa pagpanalipod sa seguridad ug soberanya sa nasod. This is a call to action to inform yung kababayan natin that national security is not the sole responsibility ng AFP. It is a shared duty ng buong Filipino nation. Dili gyapon mawala silang kampanya ang hugot nga pagpakigbatok sa disinformation bahin sa West Philippine Sea. Pinaagi sa photo exhibit mas masabtan sa publiko nganong kinahanglang moapil ang katawhan sa pagpanalipod alang sa soberanya. Since it's part of our territory, we have our duty to defend it, no, against aggression, against illegal, coercive, aggressive and deception activities na ginagawa ng adversary countries natin. Tampuso namang kalihukan sa saka AFP run nga salmutan sa dulan 3,000 ka mga runners karong Sabado sa kadlawon. Gilauman sa kasundaluhan sa Visayas ang padayong suporta sa ordinaryong tao aron himuong mas mahinungdanon ng ilang misyon alang sa seguridad sa Pilipinas. Gian Navarro, CCTN News.
Giandam na sa Cebu City Government ang incentives nga ihatag ngadto sa mga medalist na nagpadayong Central Visayas Regional Athletic Association kuna Sibira Amit 2026. Adunay nagpaabot nga 5,000 pesos nga ganti alang sa mga gold medalist, 3,000 pesos sa silver medalist ug 1,000 pesos ngadto sa bronze medalist. Matod ni Mayor Nestor Archibald nga nagagikan sa ang incentives sa pundo sa syudad isip pahalipay sa mga batan-ong naningkamot sa paugnat sa kusog. Sa kaghapong adlaw, nag-una ang Cebu City Division sa medal standing nga adunay 58 kabulawang medalya, 29 ka silver medal ug 33 ka bronze medals. Gipahigayon ang mga duwa sa Sibira 2026 sa dakbayan sa Naga. Sa ato ng fans, city sponsored. If we cannot find another area where we can charge it, ato na ito ibutan sa city sponsored. Musunod, sunog natala sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Talisay. Usa ang kumpirmadong patay. Kanaw gupan pa mga balita sa magbalik sa Sayri 47. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Sa ako pa, akong biyaan ang akong bana. Maunay imong buhaton. Kay wa na nay silbi imong bana. Maningkamot lang kung makakita og trabaho. Aron di ta maglisod. Di na pa si Pili. Magtabang pa si Renato karon. Pa, ayaw na paglisod niya. Nahulog ang 20,000 nga kung gihatag nimo. Biktima ka lang sa tawhanon nga pagbati. Sa lawas nun nga kalipay. Apan unsa ka ang katapusan sa pagpaulipon mo sa mga sana. Looking for the best internet deals in Negros Oriental? Phil Products Negros is here to bring you fast, reliable, and affordable internet with plans made just for you. For as low as 899 pesos per month, enjoy speeds of 50 Mbps, perfect for streaming, working, or studying from home. Need more speed? No problem. Get 100 Mbps for just 1,199 pesos. 150 Mbps for only 1,499 pesos, or our fastest plan, 400 Mbps for just 2,399 pesos per month. Plus, you can add over 100 cable TV channels to your internet plan for just an additional 100 pesos per month. That's entertainment and lightning fast internet all in one. Enjoy no installation fees and start today with a 1,000 peso customer deposit. Call us now or visit our website to sign up with the Phil Products Negros. You get internet that's affordable, reliable, and local. Phil Products Negros, bringing you closer, faster. Call us at 0917-631-5240 or visit our website www.philproductsnegros.net or our Facebook page, Phil Products Dumaguete. Subscribe now.
nangita pa mong ko para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear, so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu! Balik sa atong mga balita, dakong sunog migo sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug Talisay, din kapin sa 800,000 ka pesos ang gibilin nga danyos. Usa ang natalang patay ug padayong gisusi kung unsa ang hinungdan niini. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Moabot sa 400,000 pesos ang gibiling danyo sa dakong sunog ni Olbo niadto Miyerkules sa hapon sa Sitio Bukid-Bukid, Barangay Pahak, syudad sa Lapu-Lapu. Matod sa Bureau of Fire Protection, nga nitumaw ang kayo gikan sa bodega sa mga scrap metal o internet wiring nga gipanag-iya nilang Felix Ompad. Daling gitubag sa mga bombero ang alarma alas 5:14 sa hapon. Apan nidako ang kayo hangtod nga gisaka ngadto sa third alarm aron makatubag ang ubang fire units. Napaong hinuon ang kayo kadugayan o gideklarar ng fire out sa oras nga alas 5:42 sa hapon. Wala ray natalang naangol o nakalas atol sa mong insidente. Samtang laing sunog usab ang migo Huwebes sa udto sa Sitio Alegre, Barangay Bulacau, syudad sa Talisay. Matod sa Talisay City BFP nga ni Ulbo ang kayo pasado alas 11 sa buntag gikan sa usa ka abandonadong panimalay. Hangtod nga mikaylap kini ngadto na sa 30 ka mga panimay ug pulos ng mga nangaugdaw. Gisaka kini ngadto sa third alarm aron makatubag ang uban pang mga kabumbiruhan gikan sa lain-laing fire stations. Gikumpirmar usab sa BFP nga nakalas din ang panahona ang usa ka 71 anyos nga lola kinsang bedridden ug adunay gihambing balatian. Nakaplaga nila ang patayng lawas human sa mong insidente. Mula pas daw sab sa 400,000 pesos ang gibiling danyo sa laing sunog. Pareho nang gisusi sa mga fire investigators ang hinungdan sa managlaing sunog nga ni Ulbo sa duha ka syudad. Gian Navarro, CCTN News. Naangol ang usa ka 10 anyos nga bata human madunggaban tungod sa panaglalis sa iyang uyuan ug maguwang sa higdaanan. Ang suspect gikustudiya na sa Mandawi City Police Office. Ang kasayuran hatod ni Mary Rose Sagarino. Nasikop ang usa ka 41 anyos nga lalaki human gipasanginlan nga nanunggab sa iyang 10 anyos nga pag-umangkon sa barangay Luok sa syudad sa Mandawi kaganinang buntag. Giila ang suspitsado nga si alias Chester usa og gipuy-an sa iyang pag-umangkon sa bay sa iyang inahan. Suma sa report sa Mandawi City Police Office nga pag-uli sa uyuan sa bay alas 5 kaganinang buntag, nagkalali sa 15 anyos nga binatilyo nga maguwang sa 10 anyos nga pag-umangkon tungod lang sa higdaanan. Sa panaglalis, ang 10 anyos nga pag-umangkon nga bagong mata ang nadunggaban gamit ang 6 inches nga screwdriver. Ikan na siya daw o kambaro, ikan dito nag-inom na uli siya nga medyo pubog. Kunya, nari siya nakalalis nga maguwang aning victim kay mo lagi na asbay lalis sa sulod sa balay ako sa pagpasibog ang katong mga higdaanan ba. Kunya, nagkagubot sulod sa balay na ang mga igagaw naglalis kay mo ni siya pubog lagi ni ang usang kaning suspect. And then, ang napahimungtan sa kasuko, haning suspect, mapaman ni ang victim kay isabaan. So, siya ang napahimungtan
sa suspect sa auto nga gi-stab siya diya sa iyang buko-buko. Ang biktima gidagilayon sa Mandawi City Hospital og stable ra ang kahimtang. Ang suspitsado kasamtangang anaa sa kustodiya sa kapulisan og magatubang og kaso kalapasan sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gibalhog sa prisuhan ang usa ka lalaki human girunda sa kapulisan kaganinang buntag sa sitio Santo Rosario, Barangay Labangon, Dakbayan sa Sugbo. Giila ang subject sa search warrant operation nga si Roger Layan Repronio nga nagpuyo ra usab sa mga dapit. Matod sa Labangon Police Station nga kanunay nga ireklamo sa mga silingan si Repronio tungod lang sa pagpabuto sa iyang armas. Nasayran nga nanion si Repronio sa iyang armas di puigo isip pagpanghulga. Nakuha sa mga operatiba ang usa ka kalibre 38 nga pistola nga dunay duha ka bala niini. Kasong illegal possession of firearms ang giatubang ni Repronio. Tulo ka tawo na dakpan sa PDEA 7 uban sa kapulisan atol sa ilang pagronda sa usa ka drug den sa Barangay Inayawan, syudad sa Sugbo kagabi. Kapin sa usa ka gatos ka libo ka pesos nga balor sa ilegal nga drogas ang ilang nasakmit. Ang kasayuran hatod ni Arnold Bustamante. Drug den nga nabutang sa sitio Lower Santo Niño sa Barangay Inayawan sa syudad sa Sugbo ang gironda sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Special Enforcement Team uban sa Inayawan Police Station 7 sa Cebu City Police Office alas 11:11 kagabi nga may resulta sa pagkasikop sa tulo ka mga tao. Si PDEA 7 Director Joel Plaza niila silang target na si alias Mark, 42 anyos, nga may nagpadagan sa drug den. Lagip sa nadagpan ang duha ka mga lalaki nga naabtan sa sulod sa drug den nga naghingos og shabu nga silang alias Franklin, 53 anyos, driver, ug alias Ronel, 41 anyos, sidewalk vendor nga pulos nagpuyo sa mga dapita. Nasakbit sa mga sakop sa PDEA 7 ang 7 ka pakiti sa gituang shabu nga motimbang sa 15 gramos nga mobalor sa 102,000 pesos, bypass money ug mga drug paraphernalia. Ang mga nakuhang ebidensya na ana sa kustodiya sa PDEA 7 Regional Office Laboratory samtang ang mga nadagpan gibalhog na sila nga buhatan sa sudlon sa Barangay Lahog. Mato ni Lia Alcantara, information officer sa PDEA 7, nga duha ka semana nila nga gipaubos sa case build-up ang ilang target nga si alias Mark human nila madawat ang impormasyon gikan sa usa ka kasaligang tinubdan. Gingong makabaligya ni og 20 nga tona sa 30 gramos nga shabu matag semana ug mahibaw-an sa gihimong background investigation nga nadagpan na nitong September 2021 si Mark sa kaso gihapon sa illegal nga droga. Arnold Bustamante, CCTN News. Mao kadtong naglangkob sa ato mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Danica Caballas Tikling, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47. kinabuhi, puno sa hagit. Sugpil na ka, Dri, ha? Ay, pag-inarte! Dita ka!